of my musicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aarangkada na ang programang hatid ay kalaman sa makabagong paraan, teknolohiya at makinaryang pansaka. Halina't makinig sa ating talakayan dito lamang sa Radyo Eskwela, angat-ani sa tamang makinarya. Inaanyayahan po namin ang lahat ng 2020 Farmers Cooperative Association o FCAs. Maging ka-eskwela na po kayo dahil bukas na ang enrollment para sa inyo. Pumunta lamang po kayo sa ating FB page na Radyo Eskwela PH. I-click po ninyo yung Google Form link na makikita sa kaliwa ng ating FB page para po magsimulang mag-enroll. I-click po ang Mindanao kung kayo ay taga Mindanao. Yan po sa ating Google Form ay kailangang ilagay ang mga hinihingi at importanteng impormasyon. Ilagay ang inyong email address, ang buong pangalan, edad, at markahan kung ano ang inyong kasarian. Ilagay din po ang inyong cellphone number. Piliin kung anong region kayo kabilang. Piliin po ninyo kung saan ang inyong lalawigan. Hanapin ang inyong munisipyo o bayan. Hanapin rin kung anong FCA kakabilang. I-click ang next. Makikita at maaari na po ninyong sagutan ng ating quiz test. Matapos po ang pagsagot, naka-enroll na po kayo sa Radyo Eskwela. Sama-sama po tayong makinig, manood at matuto ng mga aralin ng Season 2, Radyo Eskwela, angat-ani sa tamang makinarya. Tuwing Merkules at Sabado, simula na po ngayong Pebrero, alas 5:30 ng umaga. Para po sa karagdagang impormasyon o kaya assistance, maaari po kaming i-text o tawagan sa numerong 0917-163-7629. O kaya naman ay magpadala po kayo ng mensahe sa aming Facebook page na Radyo Eskwela PH. Tandaan, basta RCEP Machinery, libre! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos un corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Okay, aniyan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. So kisa gyapon ang makauban nato no sa technical side si kasamang radyoman Danny Luod. Usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, sa gyapon upasiuna sa pagtimbayano sa atong amahan dinhi sa atong istasyon, ang atong station manager. Si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban na sa iya gyud nga tibuok nga staff dinhi sa maong station o nga ato pong mga kasamang radyoman. Okay, dili usab nato malimtan no ang pagyukbo no nato gyud sa ato yung pangu o amahan sa atong diocese, no Diocese of Dipolog, Most Reverend Severo Caermari nga siya mo'y preside no sa misa sa katedral nga na airy pod nakita po sa live stream no diri sa RMN Dipolog o sa live stream sa katedral no sa diocese diin nakita no daghan kay mga nag-view gani sa atong nakita kaganina sa maong live stream no sa Santos nga misa. Okay, ang atong obispo gyud mo ay ka-preside o ato usab nga pagyukbo sa kauban niyang mga nangamahan dinhi sa atong diocese ang mga kaparian,
Sama pananglit sa ato yung Bible Director, si Reverend Father Ramil Curong, si Reverend Father Ruin Salvo, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o sa tanan nga mga kaparian nga mialayon kinila no sa pagpangamahan dinhi sa atong diocese no? Sa Diocese of Pipolo. Kung bisa na sa dili sa maong diocese no. Atong pagyukbo, pagtahod kaninyong tanan. O kaninyo no nga mga nagtan-aw karon sa live stream sa Armen Dipolo no. At tanan na lang ako na lang itanan no. Yung adlaw sa Ginoo o akong pagyukbo kaninyong tanan. Okay, niya na taro no, pizza 20 na ta sa bulan sa Pebrero. Na paghapon ta, tuig 2022. Gadali-dali ko. Medyo napikhan ko sa time o nang baling dali-dali yun na to. Nakaabot rin yun ta, no? Sa atong yung oras. Okay, niya itong oras, 7:30 manino every Sunday. Sa buntag, 7:30 up to 8, no? Okay, so, okay. Now, dirita no, padayon sa atong marathon nga topiko mayon kay kog marathon but pasabot dili na to dalion ug human. Hinay-hinay lang ta, no? Ang tema nato mahitungod sa protocol sa panaghiusa. O particular pug ay ko ani nga topiko kay mo po ni gyud ang espesyal gyud nga gibungat nga pulong kining ni ang panaghiusa mo gyud ni ang kagustuhan sa atong Ginoo. Dili na ko malimtan yun ang asoy niya no? Sa Juan 17:11 o San Juan 17:21 sa diyang nagingon siya, Amahan, mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. O giunsa to na niya? Giunsa ta niya paghiusa, no? Muna gitawag nato og protocol sa panaghiusa. Balikon ko sa pag-ingon, dili mabasa ang pulong protocol diha sa Biblia. Pero ang gipasabot, anaa sa Biblia, no? Kana bang giunsa ta pag-usa sa Ginoo. So kung giunsa ta paghiusa sa Ginoo, dapat masunod nato na. Kay kung dili nato masunod ng iyang kanang paagi nga gitawag nato protocol, kay mo man gyud kumo nato nga hubad ron bisan sa atong pandemya ron na mantay protocol, di ba? Sao na to pagsunod sa manang mag-face mask ta o sa panano mga sana rules na to ron, mga palisiya na to ron no, sa pandemya, no? Gitawag na to nag-protocol. Kung dili na masunod na nga protocol, dili gid maayo ang sangputan. Ingon na pod, si Kristo kung ayuhon na tugtuon ng Biblia, naa may protocol nga kinahanglan masunod. Sa gikaingon ko na, sa dihang gi-announce niya ni Pedro ang iyang pagtukod o gingherian o pagtukod o iglesia, nagingon siya, Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ato namang nahibawan nga kanang iglesia gingherian na, no? Kay siya man ang hariana. Kung usag gani kaging harian, si dili gid mawala ng hari kay unsaon na to pagtawag og gingharian kung walay hari. Na kinsa man ang hari ana? Si Kristo. Unya tan-awon din nato unsa ang structure anang gingharian. Kung naay hari, syempre naa na siya prime minister pod. Ug dili man ni kay istorya lang nato nga wa tay gibasihan. Mubalik din ta sa karaan nga gingharian sa Dios nga gidumalaw mga tao sama ni David o pila pa to ka tao gani nga nakalingkod anang tronos pagkahari ni David nato si King Hezekiah. Then during sa panahon ni King Hezekiah na ato'y prime minister, nga unsa gali ito'y simbolo nga himuon kang prime minister. Kanang prime minister mo na siya kanang dako-dako sa hari. Siya mo'y mo represent o wala diha ang hari. Mayordomo na sa hari. Pwede na ito na mapakasama pananglit sa atong nasod sa Pilipinas. Ang hari na ito maunang presidente. Di ba? Ang presidente na siya vice presidente.
Anong naamay vice presidente, vice president? Kay kung wala diha ang hari na ay mo represent sa hari, mao na ang vice. Unya ang atong Ginoo pa di kahibalo mamili og iyang representative. I don't think so. Kabalo ganita ang Ginoo na inoy di kahibalo. Di ba? So dapat masunod na og kinsa ang gipili sa Ginoo nga nga mahimo mo represent niya kung wala na siya diha iyang personal presence, dapat sundo na to na kay kung dili nato na masunod, amo na ron nagkabuag sa ta. Ingna ko og dili mao akong giistorya. Sa dihang wala na to masunod na nga protocol, nagkausa ba ta? Di ba? Oh. Kinsa ang gipili ni Kristo nga mahimong prime minister niya? Kay siya man ang hari. Unya, unsay simbolo ana, himuon kang prime minister, daga din ta sa Isaias. Kinaaman diha, sa Isaias ang structure sa usa ka gingharian. Dili na magali kinahanglang bersikulo ni kay bisan sa gingharian sa tao na magyud ni prime minister. Di ba? Sa Biblia, ang ilhanan nga himuon kang prime minister kanang right hand sa hari, ang ilhanan kung gitugyanan ka og Yahweh. Yahweh sa gingharian. Nga asa man na mabasa ron? Nasa Isaias 22. No? Isaias 22 tudling 21 hangtod sa 22. Nga ni ana nga panahon na atoy prime minister gitugyanan sa Yahweh nga ang ngalan Shebna. Shebna. Dayon si Shebna, ang iyang pagka-prime minister dili example sa lawayon ng iyang pagka-prime minister. Mao ni prueba gali nato kung ano nga sa history na apoy mga santo papa nga dili maayo og kanang dungog, di ba? Pero gamay ra man na sila ikumpara sa mga santo papa ang buutan. Research ra gud mo og list kanang kinabuhi sa mga santo papa. Di ba pila ra kalugas ng mga santo papa nga dili maayo og dungog. Whereas pagkadaghan kayong mga santo papa ang buutan. Di ba? Na kung moingon mo nga itugot di ay sa Ginoo Veritas nga kanang katungdanan sa pagka prime minister sa gingharian niya, itugot di ay niya nga naay makalingkod ana nga sa lawayon. O na mo na example. Kanang sa Isaias kapitulo 22. Tudling 21 hangtod sa 22. Bisan pa manggali si David, di ba? Bisan hari gani mismo. Ang Diyos mo ay gapili niya nga mahimong hari niya, nasayop man nakasala mo ni David. Di ba? Unsa man tong sala ni David? Di ba? No? Sa akong nahibaw-an to, ang sala ni David bugat kay duha ka buok. Katong panapaw o kining murder. Ang panapaw tungod kay ang istorya ato naibog siya sa asawa siyang sundao. Di ba? Kato si Urias. Ya, may laki po to si Urias. Unya ang asawa pagka gwapa kay sa tanan, matahom. Naibog si David. Unsa iyang gihimo? Iyang gipauna sa gubat si Urias para mamatay. Yung gituyo ba nga mauna sa gubat si Urias para mamatay, diyan maangkon niya ang asawa ni Urias. Naangkon gyud ni David. So panapaw. Di ba? Oh, then murder pod kay namatay gud sa iyang pamagi, iyang sundao. Di ba? Pero nagbasol si David siyang gibuhat. Ipasaylo ra po siya sa Diyos. Okay. Hugot po kayo ang iyang pagbasol. So, mao na po sa kung moingon mo nga na may mga Santo Papa Veritas nga dili maayog dungog, wala man na mo gitapig, kinahanglan na sa libro. Bisag sa Catholic Encyclopedia Britannica nga nagsaysay og history sa simbahan, wala man nagitapig sa simbahan. Di ba? Wala nagitapig sa simbahan. Pero bisan pa ni ana, no, mubarog yun ang simbahan kay kanunay man siyang ga-cleanse. No? Na ay mga ups and down ang simbahan. Wala na gitapig. No? Nay maot nga history, then mo banos po dayon ang maayo nga history, na po'y maot. Hangtod yun nga malimpyo yun ang tibuok simbahan. Pero malimpyo ta, inig tuwan naman tas taas. Di ba? Tuwan naman tas langit. Kay mo bitaw kung doon na pa tayo mansa na atay doktrina sa purgatorio, kay linisan sa ata, kay ang kanang purgatorio na to, mura man ganing rag o kanang ganing
Ini musulod galita para diri sa estasyon na kanang murag sa nitawag na rag nga tiin kong inigsulod na to itaktak sa nato ng tung abog sa atong sapatos ng chinilas ba parang unta limpyo ta inig sulod jud sa atong estasyon, di ba? O mo na kana pong kasamahan nato nganong naay purgatory kay ang Ginoo stricto kay sa langit wala gyud dunay bisan gamayng mansa na nas revelation bisan dunay gamayng mansa dili kasulod nya hiabtan ta sa atong kamatayon nga ang atong mga atrasos Ginoo kadturang binyal dili ra kadtong ikamatay sa impierno mo nang linisan sa ta ay ta pasudlon hinuon si pare topic ng tema mahitungod sa purgatorio, no, di ba? Now ato lang naisgutan na kay nakaisgot man tang David nga bisan siya hari gani mismo, no, sa ato pa ang iyang katungdanan daw ka replika o kahulagway sa katungdanan ni Kristo kay sa gingharian nato sa iglesia ang hari si Kristo man. Sa Old Testament kingdom gingharian sa Dios nga gidumala ang tao na may nakalingkod ana nga si David, si Solomon, ug sa pato si Solomon gani dili man tumayog dungog, di ba? Oh. Nya moingon mo nga nganong na mga leader sa simbahan nga mga kuan mao lagi na kay ang Ginoo nagtugot siya nga dunay makalingkod nga mga dili maayo sa mga kanabang katungdanan niya diri nga gitukod sa yuta. Pero wala siya mag-ingon nga ay siya mo'y nagbuot nga mahimo na silang daotan, mahimo na silang badlungon. No, wala mo po sa sulti iyan, no? Wala. Ang tao na ay free will, no? Pwede siya mo violate o mo supak sa iyang unsay mandato sa iyang katungdanan, pwede po siya musubay. Kana bitaw ang katungdanan nato sa atong sa kaning mga leader nato sa atong nasod sa mas presidente. Dili man ta makaingon nga mga limpyo gyud na sila, di ba? Pero dili ta kaingon nga bogos o piki ang ilang katungdanan tungod lang kay ang ilang pagkatao kuan dunay mga apan, di ba? So ingon ana usab kanang office o katungdanan sa pagkasanto papa akong balikon sa pag-ingon sa atong tema sa protocol sa panaghiusa. Okay, gitawag nato na siya og o Santo Papa o Holy Father. Actually titulo na sa Dios, no? Kaya unsa man dayon ng Holy Father, balaan nga amahan. Kinsa may balaan nga amahan, di ba mao man na ang Dios? Nya ngano man nga gigamit nato na sa pagtawag sa katungdanan sa atong leader sa atong simbahan. Tingali ang uban mo ingon na dayon, hala kaniyong Santo Papa nagpaka-Dios. Kay usa ra may Holy Father, to ra mas langit. Nya ngano tawgon mag Holy Father o Santo Papa ng leader diri sa simbahan sa yuta? Well, simple ra kay na siya tubagon. Bisag maghisgot lang tag small organization, kanang gamay organization unsa man kanang pamilya. Unsa may itawag sa leader ana? Tatay, Father, bisan pa dili mga Katoliko ang itawag sa leader sa pamilya, tatay gihapon, amahan gihapon, nanay, tatay gihapon. Oh. Nga unsa may logic ana, unsa may wisdom? Ngano nga ang leader tawgon og kanang titulo sa Dios? Ang rational ana nganong tawgon nato ang leader sa bisan unsa galing nga organization, nganong tawgon nato father para unta nga ang leader nato bisag unsa nga organisasyon mukuan unta na siya kanang maghulagway unta na sa pagka-leader o pagkalabaw sa Dios. Diba? Naan Twitter man na sa English na limot lang ko sa Twitter man na kanang figure, pwede figure. Kanang atong mga amahan, mga leader sa atong pamilya, sa atong organisasyon, mag-figure unta na sila. Figure na sa pagka-leader o pagkalabaw sa Diyos sa langit. Ngayon ta, pananglit ako. Minyo naman ko, amahan naman po ko, na naman ko'y anak. Tawgon kong amahan, nga unta, ang akong pag-aamahan mo, naghulagway unta na sa pag-aamahan sa Diyos sa langit. O na nga, maulaw ko magbinuang, maulaw ko magbuhat og daotan, kay amahan ko. Ang akong katungdanan, naghulagway ko na sa pagkaamahan sa Diyos sa langit. Di ba? O po na, no pa, murag reminder na lang po ni sa mga politiko na to ron kay duol na ba itong eleksyon. Ron na bang Mayo, no? Di ba? Nga kanang ilang katungdanan, bisag wala na tawgag balaan, no?
Kay kana ra man yung mga katungdanan nga nasa simbahan mo atong pangtawag og holy, di ba? Banal kay ingharian gud sa Dios, so dapat ang mga posisyon diya katungdanan diha butangan yun natog holy. O bitaw na, doon nato nangutanan ako katong amigo na akong debater sa Adventist. Ningon siya, anong tawgon man niyo biritas ng pagkaamahan sa inyong pari og holy? Santo. Well, kay kana gud nga katungdanan dili mo na gama og tawo. Iya man na sa Dios. Kinsa man di itong tugyan ni Kristo ag gatugyan ni Pedro og Yahweh, Kiss of the Kingdom. Kinsa man nag-ingon, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri syota idili sa langit, ang imong itugot bi kanang Mateo 16:18-19. Kinsa may gaingon ato? Kinsa may gahatag og authority? Kinsa may gagama sa katungdanan ni Pedro? Si Kristo. Nya kinsa man si Kristo? Balaan. So, ang katungdanan ni Pedro balaan. Nya, biritas na may mga leader, na may mga santo papa nga naghimo og daotan. Now, kana laging katungdanan og binuhatan lahi na. Mahimo nga ang imong katungdanan balaan pero ikaw nga galingkod sa maong katungdanan hugaw. Mahimo na. Pananglit, ikaw mayor, ikaw gobernador, balaan na imong katungdanan kay tinugutan na sa Dios. Roma 13. Pero kung magbinuang ka diha, ang imong katungdanan ray balaan pero ikaw ang galingkod ana dili ka balaan. Mahimo na. Inumdum mo nagos debate ni Father Mitch Pacwa, ang idol na kong pare, no? Nga dili gyud mo atras og mga debate. Father Mitchell Pacwa, makita ninyo na sa Global Catholic Network, ang EWTN. Na siya programa diha nga or taga-adlaw gali na about tradition. Okay. Sa dihang ang iyang kontras debate ni ingon nga naa may mga badlungon, bad popes. Ingon ra siya bitaw. Nya katupod ko nung iyang amahan giingnan siya kay dili siya. Ang iyang amahan ko dili gusto magpare siya. Munang gitagaan sa libro nga nagsaysay atong history sa simbahan nga nay mga bad popes. Basahan na anak, giingnan siya. Tanawon tag magpare bagyo ka. Ako nakabasa naman ko ana tay ingon siya. Okay. Nalipay kay kung nakabasa na. Oh. Kay out of kana ko ng mga panghitabo, nakita po nga ang Ginoo nagpadala og mga mensahero nga kanunay garinyo. O nga angtod karon garinyo pa man ang simbahan. O bitaw nang kana lang doktrina sa purgatorio. Unsa may but pasabot ana cleansing. Kay i-purify lang kita. Ang simbahan, sige pang ga-purify. Wala ta maingog limpyo na tatanan kay hugaw kita, mga kasasala ta. Muna nga, tungod sa gugma sa Ginoo, mo nang ay purgatorio, mo nang siging renewal ang ato mga pare gani na ay tagatuig yun na mag-renew, di ba? Oh, yan na sila yung mga sa tawag ana, mga recollection. Oh, kay sila mismo aminado sila nga na sila kakulangon na sila yung mga sala nga dili man na nila kanang mga sala nila kay balo na sila nga dili na requirement nga pasagkon sila dito sa langit. Mo ni makapa sana may mga apan. No. Nga unta magtabangay ta aning simbahan na sa pag-cleanse. Dili gub-o na to. Manong ako supak gyud ko anang mga taki sa Katoliko nga ang tumong pagguba sa Katoliko. Ano man? Mao guni ang tinuod nga simbahan nganong gub-on man nila to. Pero dili ko mosupak anang mga taki kanang constructive criticism nga pang pahinumduman ng mga pari sa ilang tahas nga sawayon sila sa dili nila maayo nga mga example, no? Dili ko mosupak ana nga ang tumong to cleanse, pag-purify sa simbahan. Pero kung nagali mga taki nga ang tumong aron maguba ang simbahan, mosupak gyud ko ana. Pero kung halimbawa si Sir Mark diri, akong kauban radyoman, iyang birahan yang atakihon ng simbahan, ang iyang tumong pagguba sa simbahang Katoliko, amusupak gyud ko ana ni Sir Mark. Pero kung ang rason, ang tumong ni Sir Mark, radyoman Mark Macroya, ang iyang tumong pagsaway sa simbahan para matulid na ato mga pare, no? Magtarong sa ilang tahas, okay ko ana ni Sir Mark, no? Usami niya na, no? So, mao na. So, kita dire sa simbahan, wala man ta mga ingong mga limpyo ta, di ba? Oh. Wala ta mga ingong mga limpyo ta. Natay mga tulubago na tubangan si Ginoo. Pero unta
ug unsa man ang simbahan nga gisugdan ni Kristo, diha lang unta ta magtabangay. Sao ni kay daghan kitang problema, di ba? Daghan kitang problema. Oh, ang atong himuong medyos, ang atong himuong resort kung naanay mga problema, maghimo maglaing balay. Mura kana bang adi man ko ganahan aning balay hugaw kay nga tanan adto ko spikas dito ko maghimo kog laing balay dito. No way. Makaako ka nga maghimo kag laing balay limpyo nya ang imong balay original hugaw. Makaako ka na. I don't think so. Okay. Now, atong tabangan og limpyo ang atong balay nga hugaw. Dili ta maghimo og laing balay kay wala ta suguas Ginoo na nga maghimo tag laing balay. Di ba? So, pahinumdum po ni sa mga igsoon nga naghimog mga simbahan nga gwapo ron nga nidbulag sa Katoliko. May kay nalipay rapod mo nga, Hallelujah, praise the Lord. Pero ang original nga balay, ipasagda na to. Di ba? Ako di ko kakuha. Muna siguro, tingala mo anong si Veritas, die hard kayong Katoliko. Kaya I believe, mo ni original nga gitukod ni Kristo nga simbahan. So kung doon na may mga dili maayo makita dili, mag-ulta na. Pero dili solusyon nga muadto ko kay naro gayto nag-offer nga himuon pastor. Magkakwarta po doon data. Pero saong dili man na mo'y natawag sa Ginoo na to. Nga dili man ni kaluwasan man ni dili man ni kuan kalawasan. Kining atong pagpangalagad sa Ginoo dili ni kalawasan, no? Kaluwasan. Masipyat ko ta imbes kaluwasan mo itong pangita, kalawasan na inong tapaingon, no? Okay. So, og kalawasan pa ang akong gitinguha na wala na siguro ko. Siguro ko diri sa Katoliko. Okay. Naagit ni grupo dila na ko hinganlan pagkadag ko kay sa offer, no? Napay sakyanan, unsa pa na nagay ko nahibaw-an nga pastor nga kuwapo kay sakyanan, oh? Di lang ko magngalan na kay di ko gusto ma-personal ba. Okay, oh? Kanya gi-offer niya. Tagaan ra ba na ako mga basahong Katoliko, mga dipensas Katoliko, di gali mo basa. Okay. Madlok siya makasabot sa Katoliko, bubalik niya wala na siya lingin. Na, ambot lang. So, di na kalawasan din na, no. Dili ko ako na ko bahala nga nang magkaon ko waya mo. Basta kay dili lang nako masupak yun ang tawag sa Ginoo. Muna akong prinsipyo, no, mga tinahod nga ting paminaw. So balitan, sa kaminuto naman lang. Na dito'y pangutana nga supposed to be akong tubagon ron. Unsa ko na bersikulo sa Biblia nga ang tinugyanan sa Yahweh sa gingharian tawgon og amahan sa tupapapa. Ako naman itong nahatag, katong siging nagpaminaw kay balo na. Pero ako nang usbon, niya ako pag yun ang expound og ayon, nana sa Isaiah, no? Nga ang tugyanan sa Yahweh tawgon og papa. Niya mo man na ang katungdanan ni Pedro, gitugyanan sa Yahweh, so papa ang iyang katungdanan. So ato nang i-expound sunod Domingo pohon. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Darnos un corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, RMN. Sa dinami-dami ng aking nasumbukan, akala ko malinis na may sepulok pa pala. Akala ko malinis amoy lang sapat. May bago akong kasama, mabisa at magaling pa. Bagong Giant Power Bula. Mas mamula, mas mabisa, power bula.